Dunay duha ka sambingay nga gihatag kanato sa atong ebanghelyo karon nga gikan sa ebanghelyo ni San Mateo. Gikomparar ang gingharian sa langit sa usa ka umahan nga didto may gitisok nga bahandi. Unya nakit-an sa usa ka tawo ang katong bahandi niya iyang gibalik ang iyang mga katigayunan, kaugalingon nga katigayunan, gipamaligya niya tanan ug iyang gipalit katong maong uma tungod kay nasayod siya nga bililhon katong maong uma. Tanan niyang katigayunan iyang gibaligya ug iyang giangkon katong maong uma. Sa ikaduhang bahin sa sambingay nga gihatag ni Jesus, miingon si Jesus nga ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangita og pinakaanindot nga perlas. Ug sa dihang iya nang nakaplagan ang pinakamahalon, pinakaanindot nga perlas, milakaw usab siya ug gibalik niya ang iyang kaugalingon nga mga katigayunan ug iyang gipalit kadtong maong perlas, no? Isip iyang ihulip sa iyang mga katigayunan usa ka bahandi nga iyang nakita tungod kay para kaniya bililhon kini ug mahalon gayud kaayo. Kung mamalandong taniini mga igsuon nining duha ka sambingay nga atong nadungog karon, usara ang buot ipasabot niini unsa kabililhon ang Dios sa atong kinabuhi kung ato na siyang makita ug ato na siyang makaplagan sa tagsa nato ka kinabuhi. Nga ang mga material nga butang mulabay lang sa kalibutan, ang mga tawo nga atong gikauban mulabay lang sa atong kinabuhi, ang mga lugar nga gusto natong adtuan mahanaw lang sab. Unsay magpabilin ang gugma sa Dios nga walay katapusan kung kini atong makaplagan og tinuod nato nga makit-an. Matud pa o dili matud pa kun dili gipamatud-an sa mga santo, sa mga martir nato sa atong simbahan nga ang tinuod nga kalipay didto lang sa gingharian sa langit. Walay laing kalipay dinhi sa kalibutan. Makatawa ta og naay mga katawanan, malipay ta og tagaan tag mga regalo, malipay ta og dunay mga moabot sa atong kinabuhi nga mga nindot, apan mulabay ra gyud ang tanan tungod kay ang tinuod nga kalipay tuaman sa gingharian sa langit. Sa ako nang gikaingon, usahay mo ingon ta sama kang propeta Jeremias, no? Nag-complain man siya sa Ginoo nga, grabe naman kapait sa akong kinabuhi, Ginoo. Grabe naman kadaghan akong kasakit. Murag wa naman ni katapusan ang kasakit nga akong tagamtam sa pagkakaron. Ningon ang Ginoo, sige lang, kung mubalik ka diri kanako ug magpabilin ka dinhi kanako, ang kalipay nga walay katapusan akong ihatag kanimo. Bisan og daghan ang mga tawo nga wa kauyon sa imong gibuhat, bisan og daghan ang mga tawo nga mitalikod kanimo tungod sa imong pagsangyaw sa maayong balita, miingon ang Ginoo ngadto kang propeta Jeremias, himuon ko ikaw nga usa ka lig-on nga paril, pagpabilin lang dinhi kanako, no? Tungod kay nakita man ni propeta Jeremias nga ang Dios mao ra gyud ang bugtong bahandi nga iyang angay nga angkunon sa iyang kinabuhi. Mao nang si propeta Jeremias, prophet Jeremiah, sa iyang kabatan-on taliwala sa tanang mga kalisod ug tanan nga giagian niyang dili maayo, nagpabilin siya diha sa Ginoo sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Busa mga igsoon, hinaot usab unta nga sa tagsa nato ka kinabuhi, kita madasig usab unta sa gugma sa Dios nga usahay mawala man ta sa iyang gugma tungod kay atong ibaylo ang Ginoo sa mga tao, panghitabo, lugar, material nga mga butang. Usahay makalimutan nga dili man di ay silang importante, ang Ginoo man di ang importante sa atong kinabuhi. Hinaot nga sa matag adlaw atong mahuna-hunaan o magpabilin sa atong dughan nga ang Dios ra gyud ang makatagbaw sa tanan natong mga panginahanglan. Hinaot pa unta. Manindog kita alang sa pangamuyo sa katilingban. Pangayuon ta sa Dios ang grasya